Human ang duha ka adlaw na usban og kasunog ang usa ka auto parts supply store sa Davao City nga unang nadamay sa sunog sa katapad ng establishmento. Ani report ni Argil Relator. Partially damaged sa sunog niya atong Biyernes sa kadlawon kining usa ka auto parts supply store sa Monteverde Street, Davao City. Human nadamay dihang nasunog ang katapad niya establishmento. Apan ni atong Domingo, nasunog na sab kini diin gilayon ni responde ang kabomberohan. Nakita nato man gud ang katong ilahang beam no sa second floor katong sa bisanin nila. Ang sulod man gud ato na nakabalot siya og kanang sin kahoy ang iyahang beam. So tendency during sa insidente kato siya is naigo po to siya sa kalayo na siya ibaga. Unya wala nato dili siya matotally basa gyud tungod kay nakabalot siya og sin. Matod sa kabomberohan, wala nila nabantayan nga doon na pa di ay nagbaga nga beam nga resulta sa unang sunog. Igo na lang sa pagpanghinlo ang mga trabahante sa mapuslan pa nga stock sa maong tindahan. Nauli na sab ngadto sa tag-iya sa tindahan ang na-recover nga 130,000 pesos nga cash atol sa sunog. Atog yung gipaukay og maayo ang katong mga stocks nila para ma-ensure nato nga wala na gyud mabilin nga bagan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.